Magkuha ng tagparbalon guys. Baunanan guys ba? Ini baunanan sa mga taga-bukid guys. Dahon para humok. Dahon guys. Organic ay guys. Ultimo baunanan. Dahon. Inaniyo na siya pag-prepare guys ang dahon guys. Tara guys. Haubo na siya guys kay aron di magisi. Tara guys oh. Karin dahon guys, baunanan ni guys kay eskwela naman. Eskwela naman si Inday Vlogs. Oh, mag-prepare busy kayong ginikanan guys kada buntag aron mag-prepare sa anak nga mo eskwela. Kasi nakarelate dihang mga ginikanan, busy kay kabuntag. Oh, kaya tungod sa anak nga mo eskwela. Guys, aron baunan ni siya guys. Humot kayo. Muna yung baunanan guys, taga bukid guys. Muna guys. Kabalo ko maday kong halog. Ang mga buwad ani guys, itungtong sa kuan malubong astos ilawom. Ang taga bukid rin makarelit ana guys.